Daghang salamat! Ug anian usab kita sa atong kinahang mga health guide. Kumusta ang mga sugboanon ug maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang beta-carotene o vitamin A. Kining vitamin A nagpamatud-an nga maayo para sa mata ug sa panit, sama pananglitan sa pagprotekta sa night blindness ug ubang problema sa mata. Ingon man usab nga makaalim sa mga sakit sa panit sa tao, makapahimsog sa atong immune system, makaalim sa gastrointestinal ulcers, moprotekta batok sa air pollution ug ingon mausab nga makaprotekta sa cancer formation ug gikanahanglan usab sa epithelial tissue maintenance and repair. Ang vitamin A maayo usab para sa bukog ug sa ngipon. Mutabang usab sa pagpapundo sa fats sa atong kalawasan, mubatok usab sa mga sakit-sakit sama sa sipon, ubo, influenza ug sa mga infections. Ang vitamin A usa sa mga maayo nga antioxidants kay moalalay man sa pagprotekta sa cells against cancer ug ingon mausab sa ubang sakit sa kalawasan. Kini nga bitamina makapahinay usab sa aging process sa ato pa dili ta matiguang og dali. Ang protina dili magamit sa atong lawas kung walay vitamin A. Kung ang mga pagkaon nga adunay beta-carotene makonverted dayon kini into vitamin A sa liver, ang beta-carotene maogi gituuhan nga mobatok sa kanser. Matud pa nga walay overdose ang beta-carotene, gawas nga modalag lang ang gamay ang panit sa tao, slightly yellow-orange in color. Asa man kuno nato makuha ang vitamin A? Ang vitamin A makuha nato sa fish liver oils, animal livers, o sa mga green and yellow fruits and vegetables. Daghang mga pagkaon nga adunay vitamin A, sama sa carrots, alfalfa, apricots, asparagus, beets, broccoli, Swiss chard, dandelion greens, fish liver oil, and animal liver, garlic, kale, mustard, papayas, parsley, peaches, red peppers, sweet potatoes, spinach, spirulina, pumpkin, and yellow squash, turnip greens, and watercress. Apan adunay warning o pahimangno ang vitamin A. Ang vitamin A should not be taken in large amount in pill form or as cod liver oil. Ilabi na niadto mga tao nga may sakit sa atay. Ang mga mabdos dili gyud angayan nga motumar sa vitamin A nga labaw sa 25,000 international units. Ang mga bata nga motumar sa vitamin A sobrag usa ka buwan, dili gyud palapason sa 18,000 international units. Antibiotics, laxatives ug ubang cholesterol-lowering drugs interfere with vitamin A absorption. Diabetics should avoid beta-carotene ug ingon mausab sa mga tao nga adunay hypothyroidism. Ang rason niini nga dili ma-converted ang beta-carotene to vitamin A. O karon ang atong balaanong kasulatan. Karon nagagikan sa libro ni Santiago, chapter 2, verses 14 to 17. Nga nag-ingon, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba niya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Pananglit, may mga kaigsuon na nga nakinahanglan og bisti o walay igong pagkaon. Magpulos ba ang imong pag-ingon kanila, panalanginan unta kamo sa Dios? Pag sinina kamo og kaon og maayo, kung dili ninyo siya hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buha. Og kini inyo higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia, mao ginud apan kanunay gumingon nga ang lawas ganing mapasagaron mao gidakong saggabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy, ug kumusta ang mapasigarbuhong sugboanon sa tibuok kalibutan. Apakabar! Bait!